nagpakita kanato sa usa ka imahe bahin sa atong Ginoo. Diha sa basahon sa Numeros ang atong unang pagbasa. Gipakita kanato nga ang atong Ginoo usa ka Ginoo nga nanalangin sa iyang katawhan. He is a God who blesses His people. He is not a God who curses His people. Dili siya usa ka Ginoo nga mosalikway, mutunglo sa iyang mga tao. Usa siya ka Ginoo nga manalangin sa iyang katawhan. Ug usa sa mga panalangin nga pililhon kaayo nga gihatag sa Dios sa iyang katawhan sa karaang testamento, sumala sa atong unang pagbasa, kini ang panalangin o gasa sa kalinaw. Kalinaw. Sa Griego nga pinulungan, eirene. Sa Hebrew nga pinulungan, shalom. Shalom and eirene nagkahulugan o fullness of blessings. Kapuno sa panalangin. Ug ang laing kahulugan ni ini, peace is an experience of being blessed by God. Ang kalinaw mao ang kasinatian nga ako gigakos sa Ginoo. Ug ang atong salmo responsorio nag-ingon, bindisyonan unta kita sa Ginoo diha sa iyang kaluoy. Ang kaluoy nagpadayag ni anang lihok sa paggakos. Mao kana ang hulagway nga atong masinati ug makita sa pulong kaluoy. Masinati nato nga gikaloy-an kita kung ihatag ka nato ang atong gipangayo. Kung pasayloon kita sa atong mga sala, kini nga mga pulong ug mga lihok are images of mercy. Apan ang atong mga pagbasa, ang una pagbasa, naghisgot bahin sa mga panalangin sa kalinaw o kaluoy. Mga butang. Pero ang atong ikaduhang pagbasa, nagsulti ka nato nga ang tinuod nga panalangin, ang kapuno sa panalangin, dili diha sa mga butang. The greatest and the fullness of blessings that the Lord has given us is not a thing, dili butang, but it is a person. Usa ka tawo. Ug nag-ingon si San Pablo, sa dihang miabot na ang tukmang panahon. Tukmang panahon. Apan hinubad kini sa iningles nga pinulungan, in the fullness of time. In the fullness of time. Pag
abot na sa tukmang panahon, kanang panahon nga puno kaayo. Og unsa man nga panahon, mao kana ang panahon sa pag-abot sa Mesiyas. Kini nagpahinumdom kanato nga masinati nato ang kapuno sa kinabuhi. Dili sa kaabunda sa daghan nga mga butang. Because it is possible to live an abundant life but have an empty heart. Posible nga dako kaayo ang atong mga balay. Daghan kaayo kita og mga kaptangan, apan hawang ang atong mga kasing-kasing. Because the fullness of one's heart can only be experienced when Jesus is at the center of our lives. Si Maria, napuno ang iyang kasing-kasing sa kalipay. Tungod kay gipanalanginan siya sa Ginoo. Not of something, but of someone. Iyang gisabak si Jesus diha sa iyang tiyan. Og iyang giampingan kini siya. Og sa dihang nahimugso si Jesus, giampingan niya si Jesus sulod sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Sa atong ebanghelyo karon, gisulti kanato ni San Lucas nga sa dihang miabot ang mga magbalantay sa karnero, puno sa kalipay. Nganong puno sila sa kalipay? Bisan kung kabus sila, bisan kung ordinaryo sila nga mga tao, pero puno sila sa kalipay tungod kay nakadawat sila sa maayong balita bahin sa pagkatao sa Mesiyas. Og puno sa kalipay, mibisita sila dito sa pasungan og ilang nakaplagan si Maria og si Jose uban sa bata nga si Jesus. Og giingon kanato, og giampingan kining tanan ni Maria sulod sa kahiladman sa iyang kasing-kasing. Iyang giampingan kini. Kung atong buksan ang kasing-kasing ni Maria, atong makita nga puno kini sa mga handumanan sa iyang anak. Ang nagpuno sa kasing-kasing ni Maria, ang naghatag kaniya og kalipay, ang naghatag kaniya og fullness of blessings, ang naghatag kaniya og kalinaw og kasinatian sa kaluoy, mao si Jesus, ang buktong anak sa Dios.